Tulog na ako. Ay, matanong ba? Saan naman ang rasa? Saan na ako mga anak, uy? Kasayo ba nila ng mata, uy? Alas 8 pa! Gago! Na, kabaho! Ito. Sayo ba nila nang mawala? Sayos buntag, wala dahil sila. Sila. Bual ba yung adlaw nila? Ako dahil ito ba adlaw? Lok na kong adlaw. Magdali ko rin, mentras na to pa si mama. Magdali ko kay ang mga barkada nagkuhat na to dito sa gawas. Magdaag lagi ni magligo magdagat. Buyog! Ay, Buyog! Pamilaan ni tanan di! Pamilaan ni tanan! Pamilaan na! Pamilaan na! Sige nga, reklamo sila nga! Manghod na diya ka! Ikaw to maglihaw ka tanan! Pila na tanan! Pila na tanan! Pila na! Hot tanan! Pila! Pila ma! Ma, awa si ate, ma. Si Panogo, ako tanang damit. Ha? Nagpalaban pa ka, mama, ha? Nagpalaban pa ka? Naunsan sa najisa! Iyo sa mga di palimpyo! Sabi tanong sabi kami tayong pagkamagkuangan, uy! Sige na nang good. Awa, grabe! Ikaw po yung adwa nito si iyong kamamuran! Ah, si Russell? Ah, si Russell? Si ay! Ah, si Russell? Amisad ka, Jisa! Ikaw, kamagbuangan ka, huwag ka kakabadlog sa mga mangod, ay! Sige, kita. Ikaw sa buyan, papasok yung mangod! Kasi sa bataan, akan yung tanggabadya! Ato ito! Ay, bungol ka! Papasan ko yung mangod! Kasal! Bungol! Una-unaon, ikaw! Ato na! Una-unaon na na yung pagkalaglag, huwag po nag... Sa buwak ka na ho sa mga tao, katag kayo ko! Sige na, gina! Ay, nagkiyo na kami tanan! Ko, may mo danay kong limpyo-limpyo kay higlatan na ako. Limpyo na. Ay, nagkiyo na, limpyo ang tanan mo. Malaag ko, mahal. Away na agna, pero agan away, way sun ang kanon. Tusag ka, uy! Ikaw mo na dapat mamukag mo. Ako pilok lang ko. Ako madagal, di ko pilok. Pilaan, oh! Na, batay, mula ay ikaw man ani mula ag, dugay-dugay mula ag ha. Ah, sige, ako na. Alas 12, Ako na. buntag. Mga masabalay! Bagbabanin mo. Ay, sige, hari! Sige na, mukhang pa kung ngadto. Sa'yo kayo kamata na, bawa pa kay kung bakbak, ilok. Paligo na, bakong kay kag ilok. Mangga, mangga, hinog ka na ba? Oo, hinog na ako. Mangga, mangga, hinog ka na ba? Oo, hinog na ako. Dahil ka, Dudong. Ano lang? Uy, Russell, di pangita kong mama, uy! Pangita kong mama! Di lagi ko mauli! Dali tayo! Uy, bayula ni mo, uy! Pangita ka mama! Dili to! Mama! Paita ni maguwang ta. Oy, perminta kita si buon. Paita ni muka ni. Oy, nagamit ang pilokon oh. Ay, Buyog, asa si Russell? Ako na pa ako nga kugos ngayon! Mata! Ay, lalo man, bukulad ako, bukol ano ay, isuga akong mangod na to ay. Lang, yawa di ba kadalas atong mangod diri? Wala, ang layad! Naawa ko itong asawa na yung pagminawag maskulado. So, mo nang last ay kiuli diri ki. Maglapit na ako. Isda! Si Papa ba? Asa di si Papa di? Ay, Wala akong kabaw eh! si Papa nakabantay di ko Papa. Mo arot mo uling nagwala si Mama. Isa si Papa. Ay, wala Asa si Mama? Wala si Mama. Wala diri. Narinig ka pa. Baka na mangutana ko nimo. Di Hello. ka be. Kaga, kuan mo uli lang lagi kagula si mama lagi. Eh, ba mo ana ni sultian ni ha? Sa ba, mama? Patitig na om. Magkumpis na lang. Yang ana, Basta ko maglawas na ko. Yang ana sigurado mo. Yang ana gi kuan man nimo. Gi. Buntisan man nimo si mama be. Ana man istorya na. Ah, sama. Nagbagyo-bagyo to. Nagbagyo o bagyo. Run out. Wa ko ko inom inom ya to. Inyong mama to kay na may sige magpay-pay na to sige magpay-pay ya. Imo? Oh, sige sa pay Ubog to. Ubog. Api na kung si Jinuxin. Moto na magus. Dos. Ya. Mao to kada adlaw na ako magbuo. Ay, pasalamat sa gamot pa. Maka oh, gwapa. Salamat na lang gani ko nga. Naliwat ako. Ani mo nagliwat si imong mama. Tama ko ni ko no. Ano mo? Ano mo? Ay, gay, suon mo sa ni pa. Papa, eh. Sige na kay pati mo mulakaw na ko basta mabalik inyo mama, mulakaw na sad ko. Sabay lagi na nilang na. Ma, nas papa pa! Nas papa! Mayroon na kay naalis siya. Kay pila na tagabi ug kabuntag, wa jud uli-uli. Alam mo ka. Alam mo isutis papa. Ang sabi, bisan sa ko. Ana siya nga kanang kuan kuno ka ma kanang ako kuno kay bukton kuno yan ako sa siya ni mo ma. Kay kato kuno nahita ko niyo hubog siya. Kato niya si Injiluxin di day. Buko-buko na dali Injiluxin. Ano ah? Sa tinuran nila, mga bita sigog lakaw, mga sigog inom-inom. May namamabog ko na adlaw. Isigo ko ito magsimula, tanawa. Mas kulado, kagnaw na ko. Mas lagong mo kasi, mas lagong. Wala lang talay ka magpakasal ug magpanak, magpamamay na ko dili. Ah! Mao na niliwat mo mga anak. Tama. Sa do. Tama, okay lang now. Kamao dili kan. Tama. Dali. Ato ma. Yan mo ko. Ma. Liwat ba ma? Liwat ka na ako, liwat din ako. Ako ang pinakaliwat. Ay no ni. Tama. Hindi naman. Unsa man, unsa naman nimo? Unsa naman anak? Ayo ko ana na. Kasi puti ah. Wala puti ka. Ma, Mas, sakto jud sa wala. Kanang luog dito nang. Dili mo mga anak mo. Dili. Uy, ay pagod na. Ay, ma. No.